Kapulisan aduna nay mga suspect sa gihimong pagpangrakrak sa usa ka panimalay didto sa lungsod sa Tabugon. Mga sakop sa gitihuang grupo sa Gun for Hire nadakpan sa kapulisan. Demand letter gipadala sa City Hall ngadto kay kanhi Mayor Tomas Osmeña tungod sa mga unliquidated cash advances. Electric nga tricycle gilusad sa lungsod sa Balamban, mass production giplanuhan. Mga nagpaluyo sa mugna, mga salidang binisaya sa TV5, gipaila. May hapon Sugbo, Kabisayan, ani ana mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong Biyernes petsa 3 sa buwan sa Oktubre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gihanay pa sa City Hall ang listahan sa mga biktima sa sunog sa Barrio Luz nga makadawat og financial assistance. Aprobado na ang pag-release sa kwarta o ma-distribute kini kung makapa-encash na sila sa cheque. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Matod sa Department of Welfare and Social Services, gihanay pa ang listahan sa mga biktima sa sunog sa Barrio Luz. Kini ang ilang basihan sa paghatag sa financial assistance nga tag 10,000 pesos. Gawa sa cash assistance, nakadawat usab ang mga biktima sa sunog sa mga disaster kit nga magamit sa mga biktima. So far na process naman ang payroll. Then gipaningkamutan jud sa city government nga mahatag karon jung adlaw. Kay okay naman, approve na ni Mayor, then ang pag-processing na lang sa pag-incast sa cheque siguro miss. Nagpaabot si Ronald Lampago nga matunulan sila og hinabang aron sila makasugod na sa pagtukod ug balik sa ilang panimay. Pagkakaron, giantos una nila ang pagpasilong sa tent. Wa sila maproblema sa tubig, pagkaon ug CR, tungod kay naay gi-provide ang taga DSWS. Ay pertedyo lisora jud ay. Init, tanan, kung muuwan pa jud, mubaha pa jud na siya diri. Ya, balhin na sad mi. Pero unsa man ang inyong mga tubig, ang inyong CR? Okay ra man ang tubig namo diri, ang CR medyo na di hugaw gamay. Di jud ingon nga limpyo ba. Pero sa inyong financial assistance tay kumusta? Wa pa man mi ka dawat kanang kwarta. Karon man daw ingon tong mga kauban namo. Leslie Caminade Vistil, News 5. Musumad na sunod buwan ang kadaot nga dala sa bagyong Yolanda sa amihanang Sugbo. Apan wa pa gihapon makasugod ang Kapitolyo sa ilang appraisal alang sa mga luna nga katukuran sa mga housing projects. Kini ang nahisgutan atol sa labing unang kapi istorya sa Kapitolyo nga gitambunga ni King Perez. Nahimong guest silang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Baltazar Tribunalo Jr. ug si Provincial Environment and Natural Resources Office Head Attorney Chad Estela sa labing unang kapistorya sa Kapitolyo kaganihang buntag. Nahisgutan sa duha ka mga department head ang mga kalambuan sa rehabilitasyon alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Naaprubahan na ni Pinoy ang kapin 12 bilyones pesos nga rehabilitation budget alang sa amihanang Sugbo. Apan anapa sa 7.5 billion pesos ang pondo nga wa pa magamit na po kabuan ang milabay human sa bagyo. Gipasabot sab ni tribunalo nga kinahanglang lihukon sa mga apektadong lokal nga kagamhanan ang mga gikinahanglang proseso aron magamit na ang pondo. Ang kwarta dili yun na siya ihatag kung dili pa andam ang tagaan. Okay? Dunay tay gitawag og carrying capacity sa mga implementers. 4 billion is not ordinary. Dunay 17,000 ka mga panimay ang tukuron sa National Housing Authority, matud pang tribunalo. Apan butyag ni Penro Head Attorney Estela nga matanggong kini kay wa pa ma-appraise sa Kapitolyo ang yuta nga tukuran ni ini. May request na ang mga apektadong LGU alang sa appraisal sa mga luna. Apan natanggong kini kay protected area sa mga identified relocation sites. Sama na lang sa mga lungsod sa isla sa Bantayan, nga gikinahanglang ideklarang alienable and disposable ang mga yuta aron mapaubos sa appraisal. Minyo kay we're very cautious also in conducting appraisal. Kay if you can remember, ang katong nahitabo sa Balili property before, ang Provincial Appraisal Committee nag-appraise o usa ka yuta nga protected or submerged.
Nasayod sab si Estela nga dunay mga LGU nga nagpatukod na og mga panimay sa mga gitudlong relocation sites. Bisan pa nga wa kini miagi og appraisal sa Kapitolyo. Wa gibutyag ni Estela kon unsa kini nga mga lugar. Wa sab sila'y mahimo kon way haom nga lunang kabalhinan alang sa mga namuyo sa danger zones. Dunay akong nahibawan, dunay mga LGUs nga ni proceed na sa actual construction, so it presupposes nga doon na actual payment unya karon pa na uwahi ang appraisal. Ang challenge man na kinsay dunay yuta available. In other words, nanay commitment na gyud ay, no? So mo na nga first come first serve kinsa ganito kay may mapud na nga unya lang sana kay wa mayuta, no? King Perez, News 5. Dugang mga weather radar ang tukuron sa nasod alang sa pag-abag sa Pag-asa sa pagmonitor sa dagan sa panahon. Pagkakaron, nagsalig lang sila sa mga satellite data gikan sa Japan ug China. Huma naguba ang weather radar sa Giwan ug Mactan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Magagamit na rin po natin ang Korean Met. Naguba sa pag-igo sa bagyong Yolanda ang Doppler radar sa Pag-asa nga nahimutang sa Giwan, Samar ug ang nakabase sa isla sa Mactan. Ang duha ka mga Doppler radars ang gisaligan sa Pag-asa sa real-time monitoring sa mga bagyo nga mosud gikan sa Pacific Ocean sama sa bagyong Yolanda. Guba gihapon ang Doppler radar sa Giwan, Eastern Samar. Apan kagahapon, naayon ang radar sa Pag-asa Mactan. Doon na say paliton nga tulo ka mga mobile radars ang Pag-asa aron temporaryong mobantay og momonitor sa East Coast ug Eastern Visayas area apan gamay ra ang area nga makover ni ini. Nagkantidad ng matag usaw 30 million nga gikatakdag i-deliver sunod buwan. Pero ang ato dihang Giwan para makabantay kay ang Giwan radar gud mao na siya atong gitawag bitaw kanang gwardiya, the first line of defense. Kay og dunay gali bagyong mapurma sa Pacific Ocean siya gay makakita. Samtang way radar ang Mactan ug Giwan, ang weather satellite sa Japan ug China mao ang ilang gigamit. Ito pong nakatingala na yan ay nakatutok yan sa Japan. Ang satellite po, yan po ay pang long distance. Apan delayed ang images nga kuha pinaagi sa satellite kung itandi sa real-time images nga gikan sa Doppler radars. 15 ka mga Doppler radars nga dunay range nga 500 kilometers ang tukuron lukop nasod hangtod 2015 nga magkantidad og 650 million pesos matag usa. Kay kinahanglan nga 100% operational radar kay it is very important and we are very dependent on that. Kay ngano man before mabot ang usa ka bagyo, before mabot ang kusuking uwan o thunderstorm, makita na nato niya ma-disseminate na sa mga tao. So magabantay na mga tao. Gawas sa mga Doppler radars, doon na sa 22 ka mga automatic rain gauges ang Pag-asa dinhi sa Subo aron makamonitor sa pagbunok sa uwan o presensya sa thunderstorms nga mo'y nagdala og pagbaha sa Metro Cebu sa nakalabay nga mga semana. Ryan Sorote, News 5. Nahimong rekomendasyon sa tree pathologist nga naghiling sa mga kahoy sa dakbayan sa Naga atol sa exit conference sa buhatan sa DENR 7 nga di putlon ang mga kahoy sa Bagatang Sugbo. Apan Kapitolyo, hugot ang baruganan nga putlo na gyud ang mga kahoy kay makahatag kinig peligro sa publiko. Ryan Sorote, Sugin Limi. Subling girekomendar sa laing tree expert nga si Ernesto Militante nga di ipaputol ang mga century-old tree sa Southern Cebu. Ang grupong Movement for Livable Cebu mo'y mikuha sa serbisyo ni Militante. Diin iyang gisugyot nga pinagi sa pruning, tree surgery o pag-amuma, maulian pa ang makaraang kahoy. So base sa aking assessment ay walang puputulin doon yung total cutting ng kahit isang puno doon, pero yung gagawin nila ay kaagad-agad magkakaroon sila ng pruning. Gitudlong usa sa mga hinungdan sa pagkasakit sa mga kahoy ang gihimong road widening project sa Department of Public Works and Highways. Gisugyot sab niini nga bakbakon ang semento palibot sa mga kahoy aron makatubo kinig tarong. Opo, kasi ang healthy tree talaga ay kung titingnan mo yung kanyang growing condition, nandoon lahat yun. Yung walang disturbance, tama yung amount ng tubig, pagkain, magandang aeration, wala tayong kahoy nakikita ngayon. Lalo na sa urban area. Gihangyo sab niini sa mga local government units sa Sugbo nga i-assess ang ilang mga kahoy hilabi na kagtong mga nahimutang sa mga public areas aron masuta kung nakahulga ba kini sa kinabuhi sa katawhan.
Ana nakaron sa DENR7 ang resulta sa assessment o mga recommendations ni militante. Gikatakdang magtigom ang DENR, DPWH, Kapitolyo ug civic groups sunod semana aron planuhan ang sunod nilang mga lakang kalabot sa mga century-old trees. Giklaro sa DENR7 nga kung mahimo, di gyud ang ipaputol ang mga century-old trees apan kung nagdaki ning hulga, mao na kini ang higayon nga ipaputol kini. Nasayran nga gusto nang ipaputol sa Kapitolyo ang maong mga kahoy. It's very illogical man good to decipher nga kanang mananom tag kahoy para sa kaayuhan sa mga katawhan, no, to make Cebu a livable province, pero og maghisgot na lang gali ta og kaning mga kahoy nga katumbahon, no, murag sukwahi man gud sa atong advokasya nga mag-agad rasab ang DENR7 sa ilang uluhang buhatan kung ipadayon ba ang pagpaputol sa mga punuan o dili human gikanselar ang tanang tree cutting permits nga ilang gi-issue sa rehiyon. Stand sa local government is for cutting. Ang amo apod sa DENR is ang number one nga priority kinamo is ang kaning damage to lives and property. Kundi madayon ang pagpaputol, hangyo na lang sa DENR sa mga pribadong grupo o sa Kapitolyo sa pag-abag kanila sa pag-maintain sa mga kahoy. Apan suma sa Movement for Livable Cebu, trabahon ta kini sa gobyerno o di sa publiko. My take here is that this is the job of government. This is not the job of civil society. We already pay our taxes for government to spend on projects like this. Ryan Sorote, News 5. Sukad mi resign sa iyang katungdanan isip Capital Security Head o Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force Head nga si Loy Madrigal, duha ka semana na ang nakalabay, wa pay nahimong operasyon ang Penro sa pagpanakop sa mga illegal fishers. Apan matud sa pangu sa Penro nga di mag-agad ang kalampusan sa task force ni Madrigal. King Perez, Suginlimi. Sa di pa mahuman ng termino ni Governor Junjun Davide karong tuig 2016, gitinguha sa Provincial Environment and Natural Resources Office nga hingpit nang mamugna ang Coastal Management Plan sa lalawigan. Kini ang mupatinaw sa matag detalye sa kadagatan sa Sugbo, lakip na niini ang boundary kun asa mahimong managat. Subay sa balaod, dili mahimong makapanagat kun mula pa sa gitugot nga 15 kilometers sud sa municipal water sa usa ka dapit. No? Kay ang kanimanggong municipal waters good, importante kaayo ni siya kay anha nato ibase, no, ang kaning operation sa mga commercial fishers, no, kung mosulod ni siya sa atong municipal waters kaning mga dagkong panagatan ato ni silang dakupon kay nakalapas man ni sa atong existing ordinansa. Sud sa pagduma ni Davide, usa sa mga dagkong kalampusan, mao ang pagpanakop sa ilegal nga panagat pinaagi sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force sa Penro. Dugang sa Penro nga wa mahunong ang ilang pagmonitor sa mga milapas sa lagda, pagpanalipod sa kadagatan sa probinsya. Bisan nga mi-resign na ang kanhi team leader ni ini nga si Loy Madrigal. Yeah, padayon. In fact, doon nami gipatawag nga kaning meeting karon tatong Biyernes, no, nya wa man disseminated ang information. Next week among tigumon ang membro sa task force sa Provincial Illegal Fishing, no, task force. Butyag sab ni Estela nga sukad sa pag-resign ni Madrigal duha ka semana na ang milabay, wa pay nahimong illegal fishing operation ang task force. Hinon gipasabot sab ni ini nga di magagad ang kalampusan sa task force kang Loy Madrigal. But we're working now with the Navy kay bag-o man kun ilang commander karon. No, but in due time. In fact, I've talked with the provincial administrator and ako siyang giingnan nga we will among siguraduho, no, among ipakita sa mga katawhan nga ang task force makatrabaho with or without Loy. King Perez, News 5. The winner for the Reporter of the Year for television category is Patricia Andrea Patel. Congratulations, Andrea Patella, Reporter of the Year for Television. Upan sa iyang istorya nga huwang sa panga na mausay bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimo og istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid.
tulo ka mga tawo nga adunay dala nga mga armas gidakop sa kapulisan. Sila gituhuan nga mga sakop sa usa ka kriminal nga pundok. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sa way hunong nga tinguha sa mga sakop sa Cebu City Police Office aron pagdakop sa mga suspect sa pagpamusil sa negosyanteng si Jonathan Go, lain nga criminal group ang ilang natultulan. Nadakpan kini gidudahang sakop sa gun for hire ug robbery group sa may Ayala Access Road sa Barangay Mabolo alas 7:30 kagabi, human gialarma nga mga armado. Human na verify sa kapulisan nga armado ang grupo, gidakop sila si Ronnie Lapi, 35 anyos nga taga Barangay Mabolo, ug mga kaubang sila si Romeo Baldidos, 39 anyos, ug Melvin Olyamot, 24 anyos, nga pulos sa Barangay Careta. Nakuhaan sila ni ining duha ka loaded nga kalibre 38 nga revolver, loaded .357 revolver, caliber 45 magazine nga puno sa mga bala ug usa ka fragmentation grenade. Nasayran nga napasakaan na og kaso si Lapi human gitudlong usa sa mga suspect sa pagpusil patay sa usa ka Rowan Lobitania sa Barangay Tipadilla niadtong Hulyo 20. Nadakpan usab kini niadtong July 7, 2010 tungod sa pagbaligya og gidili nga drogas. Giila usab siya nga usa sa mga nanuli sa usa ka tindahan sa Barangay Careta nga miresulta sa usa ka shootout nga miangol sa manghod sa Barangay Kapitan Eduardo Lauron niadtong June 2009. Ipaubos sa ballistic exam ang tanang armas nga nakuha gikan sa tulo aron pagsuta kung nagamit ba kini sa ubang krimen. Nasayran nga duna pa sila'y laing tindahan nga giplanuhang biktimahon karon. Kasi magkita-kita sila, no? Doon na sila yung mga previous meetings sa mga area diha sa among nadakpan. Doon na ni sila wapa mabutga. Doon na gini sila target, no? Mostly kining mga tindahan. So with this, among research nga to ang lugar asa tong mga lista sa ilang probable targets. Wa ginamo mo recover og diin kay dunay usa ka kauban nila nga wa na mo maabti dito pag lusob na namo. Now that their faces are will be seen, no? Especially sa print and also sa just later on, I think there are high chances, no? Some members of the community could recognize their faces. What is the main involved sa LBC, sir? So far wala pang any indications about. Apan hugot nga gihimakak sa mga dinakpan ang mga akusasyon ug matud pa, di ila ang mga armas nga giingong nakuha sa mga pulis gikan kanila. Dili natin na dila. Ano nakuhaan man mo ani mga armas? Wala ko gibawa na mao pay paggawas na ko sa kong kwarto. Ilang kong gilitsog dakop. Wala ko gibawa na kinsa ng armas. Nay nagpabuhat og bapos sa baga ruwan gan niya. Karon natay mo ito naghuwat-huwat ko sa mopalit. Nga gyud nga tabo ang anong sa ko nga apel mo kaning ko ana. Adi ko tagadiha ko dia. Nabot lang ko toy gayo nang naghatod ko atong bapos nga ini palit. Naghuwat ko sa kuan buyer. Andrea Patenia, News 5. Nasikop sa Talisay City Police ang giingong notadong tulisan ganihang kadlawon. Nakuhaan kinig armas ug granada. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nasigpatan si Alan Torion sa mga nagroving nga mga pulis sa may South Coastal Road sa Barangay Lawaan 2 nga nagsakay og motorsiklo uban sa laing lalaki. Gingong kadudahan ang lihok ni ini, mao nga giduol kini sa kapulisan, hinungdan nga ilasab na ilhan ang backrider ni ini nga si Richie Daan ang notadong tulisan og gun for hire. Kay suspicious nila sir. Kay kani kang backrider usa na na-record daan diri sa pulis. Na mga gyapon ang regarding gyapon sa robbery hold up. May pabuluhot og padagan si Torion, mao nga gigukod sa mga pulis hangtod nga natumba sila. Nakadagan si Daan og nasikop si Torion nga nakuha og kalibre 45 nga pistola. Wa dayon makaduol ang mga pulis sa natubang motor human niligid kining granada. Nangayo pa og pakitabang ang Talisay Police sa Explosive and Ordnance Division. Nagduang kapulisan nga ilabay na unta sa dinakpan ang granada apan wa kini niya mabuhat human natumba ang motor. May gani sir wa ni buto to sir paglabay na kuha na sa pulis. Buto dito sir dagan gyud mga amo to. Gimakak ni Torion nga iya ang armas o granada kay kang Daan kuno kini. Matud ini nga igora siyang gi-pick up aron pa-drive og motor ug wa siya masayod sa illegal nga kalihukan sa iyang pasahero. Kay bawo ka nga tulisan do siya. Akong naibawanan niya tirador na siya. Saan ang tirador? Tirador ka na may mangigo sa kanang kuan bitaw, may mangigo sa kanang yang manulis bitaw, may iyang pamatsyon. Manulis? Mora ko ni ba niya.
Nagtuang kapulisan nga kauban ni Daan si Torion sa pagpanulis. Gani, ubay-ubay nga maresibo sa pawn shop ang nakuha gikan sa dinakpan, nga gidudahang resibo sa magipangprinda nilang kinawat o hinoldap. Ryan Sorote, News 5. Delikado ang kahimtang sa usa ka driver sa motorsiklo human nakabangga og laing motorsiklo sa barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gihulagway nga talandugon ang kahimtang ang usa sa duha ka lalaki nga nagmaniho og motorsiklo. Human sila nagkabangga pasado alas 7 kagabi dinhi sa Rabaya Street sa barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Ang mga nagkabangga mao silang Nelson Suliano ug Enrique De Villa, puros taga Campo 4. Unang gida sa Talisay District Hospital ang mga biktima apan girefer dayon sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matud ni PO3 Henry Diano, si De Villa nga usa ka habal-habal driver gikan sa Campo 4 ug paingon sa Tabunok. Gihulagway kini nga kusog kaayo ang dagan ug pag-abot ining dapita duol sa giabandonar nga merkado sa Lagtang. Kalit lang mibangga si De Villa kang Suliano nga niadtong higayuna paingon mo pauli. Nasuta nga ang duha parihong way gisulob nga helmet. Nakahiagom sila og samad og bunog sa lawas. Apan si De Villa maoy nagrabihan, diin gituhuan nga nabunal ang ulo ni ini. May tendency nga kani si Enrique mo inihigo aning motor nga siya sa nilampas diri sa linya sa kuan sa Central Lane. Nakita na mo dito pag-abot sa area sa kuan sa crime scene. Makita ang resulta sa panagbangga sa motor ni De Villa nga labihang gubaa. Pahimangno sa kapulisan nga dili magpaturaga sa pagpadagan labi na sa mga driver sa motorsiklo. Kay gamay lang ang sipyat matumba dayon kini. Ray Pasaporte, News 5. Duna nay suspek ang kapulisan sa naitabong pag-atake sa usa ka balay sa mga armadong tao gamit ang mga armas ug granada didto sa lungsod sa Tabugon. Nasayra na usab nila nga ang motibo sa mga suspects. Andrea Patenya, Sugin Limi. Duna na gitutukan nga suspect ang Provincial Investigation and Detective Management Branch sa responsable sa duha ka higayon nga pagpangrakrak sa usa ka panimay sa pamilyang Amerika sa barangay Ilihan, lungsod sa Tabugon. Di usa nila ibutyag ang identity sa suspect samtang nagpadayon ang ilang investigasyon. Nagpadana og sakop ang PIDMB aron moabag sa investigasyon sa Tabugon Police. Usa sa gilantaw nga motibo sa kapulisan mao ang kasungian sa yuta. Matud ni PIDMB Chief Rodolfo Albotra, di sila manumbaling kun konektado sa kapulisan o militar ang suspect. M16 assault rifle ug nagalain-laing kalibre sa armas, lakip sa duha ka granada ang gigamit sa mga suspect. Lakip sa gidudahang suspect sa Tabogon Police, mao ang usa ka jail warden nga nakasungi sa pamilya. Considering of the firearms use and the explosive nga nakita nato, he has the capability to do that, and we're not discounting any possibilities that he has linked with the law enforcement. Pero dili pa man nato masulti gyud karon kay with the sa karong nga panahon na all kani nga mga criminal elements has also an access to the high-powered firearms. Gipabuto na sa bomb technician sa Cebu Provincial Police Office nga si SPO1 Reynaldo Solante ang duha ka granada nga na-recover sa panimay. Sa samang higayon, gisugdan na usab sa PIDMB ang investigasyong administratiba batok sa hepe sa Tabogon Police nga si Inspector Bonifacio Pareha tungod sa iyang kapakya sa pagpahibaw sa maong hitabo ngadto kang CPPO Provincial Director Noel Guilliamac pinaagi sa SMS reporting kun pag-text. Nasayran nga standard operating procedure sa tanang station commanders ubos sa CPPO ang pag-text kang Guilliamac ug initial details kabahin sa mga alarma sa ilang lugar gawa sa spot report nga kinahanglang ipada sa CPPO operations. Kay numduman nga nakapamahaw og kasaba si Pareha ni Guilliamac kagahapon tungod ning maong kapakyas. Lagi, bahalang makabutang na nada pero why did you not text me about that? Plaputin ko karon dire about ano makakapadala. Ha? Sorry, bada sorry na sagot. Significant incident na. Anyway, you report to me, ha? Sige. Yes, ang SMS is a rough report on the incident. That is real-time reporting. Kumbaga, within an hour, dapat makapadana gyud ka og SMS report sa command group. Nanatay flow of communication diha. Very specific ang nakahatag diha nga every crime incidents that would be considered as significant should be immediately sent via SMS to the commander and to the PITO. Andrea Patenia, News 5. Pahimangno ni adtong mga batanong gustong magmodelo
Unibisan kinsa nga makigtransaksyon online nga ila-ilaha unya pag-ayo ninyo ang inyong kasabot aron dili mailad sama ining adalaga nga nailad og illegal nga recruiter. Mubalik si Andrea Patenya. Tungod siyang damgo nga mahimong model, na biktima na hinuon kining usa ka 16 anyos ka babay sa usa ka illegal recruiter. Usa ka first-year college student ang biktima nga itago lang nato sa ngan nga Jennifer. Nakadawat siyang message sa Facebook gikan sa usa ka account nga nagdasangan nga baby girl, diin gikuha siya nga mahimong model ubos sa agency nga PAMP nga Singapore-based. Apan matud pa, kinahanglan siyang mubayad og 3,500 pesos alang sa iyang mga sinina sa photo shoots ug mga workshop. Oo, ang una kay naay ni chat nga niingon nga kanang interested ba ko na mag-modeling niya 8,000 ang salary per month unya. So ako kay nangutanas ako sa akong mama kung interested ba siya kay of course kailangan biyag support. So mo to ningon ko din siya nga sige go lang kay for experience man sad. Nya niingon siya mo nag-set sa place ug sa time. Nya ako ningon ko nga di sa ko ka pay sa 3,500 fully. Half sa kay ang idea sa ni mama kay aron mapangutana sa jud niya mastorya. Human sugti siyang inahan, nakikita kini sa recruiter ug bibayad og down payment nga 1,000 ka pesos. Ang miatubang kang Jennifer mao si Kenneth Brian Chan, 21 anyos nga taga Barangay Parian apan kasamtangang nagpuyo sa Banawa. Milabay ang pipila ka adlaw gipangayuan na ni Chan si Jennifer sa balanse nga 2,500 pesos ug personal kini niyang giadto sa tunghaan. Aron dunay ebidensya sa pagbayad, tuyong nagpa-picture si Jennifer si ang classmate sa transaksyon. Human gibayran, misaad si Chan nga mag-photoshoot sila inig hapon apan wa mahinayon ang maong sabot. So ni pay ko pag morning na ana siya nga afternoon ato mo na shoot. Na ni text na ko niya kay ni hapon na unsa naman kay ningon man siya kakwaon ko na kog basa school kay for safety kay mo man giyon sa kumama nga ang safety nako. Then niingon dayon siya nga hala kanang gi-English man na siya di pa na siya kabang Bisaya. Gi-English jud na niya tanan. Niingon siya nga the photo shoot is canceled because all the dresses got wet due to the heavy rains in Lapu-Lapu. Naabot siya Lapu-Lapu niya ang iyang gingon nga place nga mag-photoshoot mi kaysa Plaza Independencia. Misa adug laing pizza si Chan alang sa ilang shoot ug workshops apan way bisan usa ni ini nga hitabo. Mao nga nakahukom si Jennifer ug ang iyang classmate nga si alias Nessie nga ipa-entrap si Chan. Nasayran nga lakip di ay si Nessie nga suway nga giilad ni Chan niadtong September apan wa kini misakay. Dihang nahibaw-an ni Nessie ang pagpangilad sa suspect sa iyang higala, iya kining gibawsan og ilad nga moapil kunuhay siya sa iyang agency. Dihang mubayad na unta siya sa iyang registration fee sa usa ka coffee shop ganihang buntag, gi-entrap na dayon si Chan sa mga pulis. Para mahunong na sana siya kay basin daghan ay wata kay baw nga daghan na siya nakuan na biktima. Gihimakak ni Chan ang pagpangilad ug miingon nga ang tinuuray nga tag-iya sa agency mao ang Swiss national nga si Harold nga nagkupot og Australian passport. Magtulo ka tuig na siyang manager sa agency apan di kuno siya mang-recruit og models. Unsa may role nimo pagka-manager sir? Ikay mangita og contacts, ikay mangita og models? Dili. Igo lang kumukuya sa mga model nga mag-photoshoot. Ang mga mangita contacts ang mga modelo ra gyapon daw. Ingon ang tag-iya. Ang owner sa agency. Ngayon na kayo nakuyugan, photoshoot? Before na, pero as this year comes, more na silbi more na kuha ng ang owner mo na something na kuan ba wa siya magtinarong na kayo. Dugang ni ini usasab siya ka biktima sa langyaw nga tag-iya sa agency. Actually nailad siya ko sa tag-iya ni nga agency. May dagan siya paggabi. Wa ko kibaw ni dagan siya iyara pa sa Angeles, mauli ra siya sa Switzerland pero pag this morning, pag tanaw na ko sa mga emails, nawala yung mga contacts. Tanan niya mga email na ako, nawala. Sa imbestigasyon sa kapulisan, daghan na ang nabiktima ni Chan, mao nga giawhag nila ang mga biktima sa pagdanghop sa ilang buhatan. Tambag sa niini sa publiko nga di dayon motuo sa mga online offers. This is to warn the public sa ganitong modus. It may come in other forms siguro, baka may gumaya or meron nang existing. Just an advice from your police. Be conscious muna kung asan ang opisina, especially you're dealing sa
you're dealing online. Asa mo talagang opisina ng kumpanya na ito? Ano ba ang landline? Totoo ba? Ano ba ang cellphone niya? Is prepaid o postpaid? Andrea Patenia, News 5. Gilang tigbaligya og shabu sa Barangay Lahog na sikop sa Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group. Nasuta nga ang mga suki niini mga call center agents ug mga construction workers sa Cebu IT Park. Ryan Sorote, Sugindimi. Nanabon sa iyang naong ang giingong usa sa mga tigpayot ug droga sa Barangay Lahog. Dakbayan sa Sugbo nga si Andin Taday, lumad nga taga Bacolod. Human siya masikop sa mga sakop sa Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group kagahapon. Nasikop atol sa bypass operation sa kapulisan sa gawas sa iyang gipuy-an ang suspect sa Don Remedios Compound, Archbishop Reyes Avenue. Nakuha sa iyang posisyon ang bypass money, 2 ka marijuana sticks, usa ka medium pack ug 2 ka gagmayng pakete sa shabu. Sa off-cam interview, gimakak sa dinakpan ang maong pasangil. Kusog-kusog sa diyang kuan, iyang halin kay sanang magsudgawas mga tao sa iyang area. Migawas sa duha ka semana ng pagpaniid sa kapulisan nga kusog yun ang operasyon ni Taday, diin sagad sa iyang mga parokyano, ang mga call center agents sa Cebu IT Park o mga panday sa kasigbit nga construction site. Natigayon ang operasyon subay sa text message nga nadawat ni Cebu City Police Director Noli Romana. Na unanimous texter nga nireklamo regarding rampant selling of drugs sa area. Nasayran nga nadakpan na niadtong 2006 ang subject tungod gihapon sa ginadaling drogas. Ryan Sorote, News 5. Nadakpan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ang amahan sa usa sa mga konsehal sa Barangay Lorega, San Miguel kay nakuhaan kinig binulto nga shabu atol sa bypass operation. Mubalik si Ryan Sorote. Wa dayon masugdi ang pag-ampo sa Rosario sa mga residente dinhi sa Barangay Lorega, San Miguel, dihang dunay nangabot nga mga armadong tao o gidakop si Alan Manal. Tungod sa mga eksena, way nakalihok tungod sa kahadlok sa kadaghanan sa mga armadong tao. Kay wa sila masayod sa mga panghitabo, nangu sa pagpangitang anak ni Alan nga si Konsehal Glenn Manal sa maong barangay. Nabot sila pagpangita sa Parian Police Station hangtod dinhi sa buhatan sa Cebu City Intelligence Branch. Dinhi na nasayran nga mga intelligence operatives DI sa Cebu City Police ang midakop sa iyang amahan kinsa gisikop sa gipahigayong bypass operation. Kini ang resulta sa kapin usa ka semanang pagpaniid sa kapulisan sa illegal ining kalihukan. 5 ka bolto sa gituang shabu nga nagkantidad og 250,000 pesos ang nakuha gikan kang Manal nga ilang gihulagway nga usa ka big time drug pusher sa lugar. Medyo naglisod mi kay medyo ilas ba dili ba ang transaction diya sa balay ato sa gawas man sir. Doon na naghatag information namo ani sir regarding ani mga drug personalities. So we were caught by surprise nganong inani kadako dayang ang operation sir. Gidinay sa dinakpan nga iya ang nakuhang drogas o matod pa, gilplanteran siya. Nasayran nga nalambigit na kaniadto sa ginadaling drogas si Manal, apan giingong dugay na kining mihunong human mapriso og mapaubos sa Witness Protection Program sa Philippine Drug Enforcement Agency. Di pa sab kini dugay may balik og puyo sa Sugbo, human kining gipapatay sa usa ka drug lord sa Lorega, San Miguel. Bisan ang anak ining konsehal, midepensa sa iyang amahan. Kay nalagi treat sa ako ba? Birahan ko drug lord. Yang ang pangalan sa drug lord mo na si Alan Bantilis, si alias Brown, Roy Negro. Iya ko ipapatay. Wa ko kay bago siya ko sa dinisibat na lang ko. Mao ibalik ka din ni balik ko rin kay pamilya niya. Kay bago po ko kasi Negro ni sibat na po to na sa Amerika. Ni balik ko rin taga dire ko ko panginabuhi. Ako rang mga anak mo gabuhi sa ko. Wala. Although sa una na ang kono na to na sa una na prison na siya before. Nya karon mo kuha na siya. Kay ba mga tao? Kay ba mga tao niya? Wala na gyud. Giklaro sa kapulisan nga lehitimo ang ilang operasyon ug wa mihunong sa pagpamaligyag droga si Alan base sa ilang monitoring. Gani nagpabilin gyapon kini sa ilang watch list o sa Bantilis Group. Pick up na siyempre ako wa man ko sa ni kuyo ko dito kay bati man pud kayo mo kuan ko mo iskapo ko nga wa man ko sa
Pero kining Ako nung bati. mga illegal sa mga nakuha sir, wa gid mo. Wa ko ano wa pa. Giplantiran kino kay mga nagiingon dito nagkagubot daw sila. Way gigon nila. Ilasan na sir. Ila rin Amal sa ng tubagon. Pero on nakuha gid gika jud sa iya posisyon sir. Yes sir. Nagali ang mong kuan buy bust money worth 10,000. Ryan Sorote, News 5. The winner for the Reporter of the Year for Television category is Patricia Andrea Patel. Congratulations! Congratulations, Andrea Patenya, Reporter of the Year for Television. Uban siyang istorya nga Huwang sa Panga, na mao sa bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimog istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid. Kapulisan naglantaw nga usa ka inside job ang nahitabong pagpanglungkab sa usa ka coffee shop. Ang gwardiya nga natulog gilabyan lang sa kawatan. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipakita sa Cebu City Police Station 2 ang CCTV footage sa pagpanglungkab sa usa ka coffee shop dinhi sa may General Maximum Avenue niadtong Martes sa kadlawon. 120,000 pesos ug duha ka laptop, lakip sa usa ka cellphone ang nakuha sa duha ka wa pa mailhing tulisan. Sa CCTV footage, makita nga miabot ang duha ka lalaking luwan sa motorsiklo at tubangan sa coffee shop alas 5:18 sa kadlawon. Midiretso sila sa back door ug giablihan kini gamit ang screwdriver. Nasayran nga wide double lock ang maong pultahan. Misud ang usa ka tulisang nag-jacket, kaw, shorts ug tsinela sa coffee shop apan wa kini nabantayi sa gwardya nga si Alberto Alquizar nga sakop sa Cebu Niño Security Agency bisan og miagi kini sa iyang atubangan sanglit hinano kuno kining natug. Ning maong lingkurana natug ang security guard nga on duty ni atong higayuna nga si Alberto Alquizar. Matud patuyo siya nga mipwesto dinhi aron di masakpan siya nga mga amo nga natug samtang on duty. Sanglit ang maong pwesto usa ka blind spot kay di makuha sa CCTV camera sa sud. Kadudahan nga wa misuway sa pag-abli ang tulisan sa cash register ug midiretso kini sa accounting office. Sa maong opisina, wa sab kini nangukay kay nakatultol na daan kun asa nga drawer gibutang ang kwarta. Human pagkuha sa kwarta, gihapit usab niini pagda ang mga laptop uban sa sudlanan niini. Migawas ang suspect sa back door dayon si Bat kuyog iyang kauban. Mato ni Cebu City Police Station 2 Chief Wildemar Chu, dako ang posibilidad nga inside job ang nahitabo tungod sa kasweto sa tulisan sa lugar. If you will see the video, makita jud nimo na nahibaw jud ang suspect kung asa ang kwarta. The money was intended to be deposited in the following day, as well as some of the amount of the money will be given as salary for the employees because they are giving it in cash. Dako kayong possibility na it's either a former employee or one of the employee or the guard. So naay daghan na mga angle among gikuan, and we are still on process to identify and trying to kuan jud kinsa ang responsible ani. Gipaubos sa lie detector test sa NBI ang gwardya nga si Alquizar ug gamiton ang resulta sa joint investigation sa Police Station 2, Theft and Robbery Section ug NBI. Gawas sa gwardya, gipaubos sab sa investigasyon ang tanang empleyado sa coffee shop. Matod sa store manager sa coffee shop, wa sila gidudahang kauban sa trabaho nga posibleng suspect sa krimen. Apan andam silang muko-operar sa investigasyon sa kapulisan. Gitangtang na sab nila ang gwardyang si Alquizar kinsa nakatug atul sa hitabo. Sa mga kauban, wala ko'y nakuan nga na kanang kuan nga pareha sa mga kauban nga mga lalaki, wala gid siya. Pero maybe kanang nay mga tipster ana ba sa gikan sa mga nakahibalo diri or wala ta kabaw na one of the customers sa gihapon nga kanang naniid lang kung unsay dagan sa mong kuan shop. Dabantayan usab sa kapulisan nga daghan kaayog security lapses ang coffee shop. Gani gipatrabaho ra nila ang ilang mga empleyado bisan ug way police clearance. When I review their personnel, employees, wala pa sila naka-acquire sa ilang mga clearances like police clearance, NBI. And I would like also to appeal sa mga business establishment that they will also include this, consider especially they have new employees to get this
mga barangay clearance, police, and BI, and to include the sketch kung asa nagpuyo ang employee. Okay, it will help us solve and to try to check some background of the employees. Misugyot si Chu sa coffee shop management nga sa gawa sa tindahan pabantayon ilang gwardya matagabi, ilisan ilang CCTV ug mas nindot nga quality, mugamit og vault ug butangan og double locks ang ilang pultahan. Ang pipila niining mga sugyot gibuhat na karon sa management sa coffee shop. Andrea Patenia, News 5. Pasabton una ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang mga namuyo dapit sa Mahiga Creek nga maapektuhan sa pagpaguba sa mga illegal footbridges nga planong gubon sa Cebu City Government. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nangayog extension si Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo kalabot sa pagpatuman sa pagguba sa mga footbridges nga nagkonektar sa Cebu Mandawi City. Kini ang ilang nasabutan atol silang panagtagbo kagahapon. Kini ang gibutyag ni Reds Head Attorney Joey Daluz kahinabiun pa ni Mayor Jonas Cortez ang mga residente sa dapit aron sila pasabton sa mong katuyuan. Isa na footbridge. You know, nihangyo ang atong mayor si Jonas, no, Cortez, no, Mayor Mandawi, na i-delay gamay, wa sila objection sa pagbuba sa mga footbridges. But i-delay gamay kay they have to talk to their people, no, kay ma-affected man consultation and mahimuan lag remedyo for another road right of way. Nasuta sab ni Daluz nga usa sa mga nakahatag og polusyon sa dapit mao ang ihawan nga anaa mahimutang duol sa Mahiga Creek. Mao nga buot nila matangtang kini ug ibalin sa laing lugar. The first time I will say it. Ningon ang atong mayor sa Mandawi nga one of the pollutants or kanang dako kayong nakahatag og kanang kaguba diya sa Mahiga is the city abattoir. And you can quote me on this. I agree. I have been advocating that we have to transfer our abattoir. Kahinumduman nga mipagawas og kamanduan si Cebu City Mayor Michael Rama nga ipaguba ang tanang illegal footbridges nga gisupak sa mga mulupyo nga maapektuhan niini. Leslie Caminade Vistil, News 5. Aron madali ang ilang trabaho, nagplano ang reduction of danger zone sa Cebu City Hall kon Reds nga ibiding ang master plan sa pagsubay sa mga karaang kasapaan sa Dakbayan sa Sugbo nga gituohang naalihan hinungdan nga nagkagrabe na ang baha sa syudad. Mubalik si Leslie Caminade Vistil. Nagplano si Reds Head Attorney Joey Daluz nga mopahigayon og bidding alang sa master plan sa kasapaan sa Estero de Parian painguna sa Mahiga Creek. Kini aron masulbad na ang problema sa kasapaan sa syudad sa Sugbo nga usa sa mga hinungdan sa pagbaha. Gikan sa sapa sa Parian paingon sa Legazpi, plano ning gub-on ang mga establishmentong nakalapas niini. Apan iyang gipasabot nga hinay-hinay kini nilang himuon aron wa sila mayatakang negosyante. We'll just take it slowly, ha. Para nako, no, the problem has been there for so long, no. But we assure na we're doing something now for our rivers to recover our rivers. Giangko ni Daluz nga usa ka tuig ang ilang plano aron makapangita og pamaagi nga masulbad ang baha sa Sugbo nga nagkagrabe na. Posibleng sunod semana ilang mahatdan ang kapin usa ka gatos ka mga establishmentong nakalapas sa 3-meter easement zone. Na amo ni gi-analyze ang tanan, amo ni gi-assess, no. In fact, we will be bidding out, master planning our MG Coinco to Mahiga Rivers, no? So okay na yan. Abangan lang. Leslie Caminade Vistil, News 5. Giandam ni Cebu City Treasurer Head Diwa Cuevas ang gingong demand letter alang kang former Mayor Tomas Osmeña tungod sa unliquidated accounts niini sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Cuevas nga wa pagyud siya insaktong kantidad kung pila ang unliquidated amount ubos sa pamunuan ni Tomas Osmeña. Dugang niini nga igo lang siya gisugo og pahanay sa mga accounts nga unliquidated apan wa na kini mi detalye pa og si kinsa ang nagsugo kaniya. Gipasabot sab ni Cuevas nga adunay gi-disallow sa COA nga cash payment nga mo kantidad og 1.5 million pesos. Dili sad lang unliquidated basta as of this morning, although it's not clear yet, the disallowance alone of TRO is 1.5 million. That is sa katong Franco man siguro. That is his disallowance.
Sa Cebu Provincial Government, subay sa proposed budget alang sa sunod tuig, mas dako ang gipangayong gahin sa mga buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ug sa Provincial Environment and Natural Resources Office kung itandi karong tuiga. Ang PDRRMO magpagahin og 121 million alang sa ilang Disaster Mitigation Preparedness Response and Recovery Operations karong tuiga, ana alang sa 109 million pesos ang budget sa maong buhatan. Samtang ang Penro mangayo og 14 milyones pesos nga budget alang sa sunod tuig nga mas dako og kapin 1 ka milyon kun itandi sa kasamtangang budget sa maong buhatan. Hinuon mausab pa ang maong proposed budget sa di pa kini hingpit isumite karong Oktubre 16. Dunggon pasab sa Provincial Board ang budget proposal sa Executive Department sa di pa mutapos ang tuig kundi anaa sa dulan 3 bilyones pesos ang gipangayong budget sa Executive Department alang sa sunod tuig. Ang priority sa 121 million is preparedness, mitigation, prevention, training, capacity building, pag-equip sa office itong communication system, na tayo mga pag-purchase po ng mga supplies, materials, and equipment. Nursery og ang manpower kay ang trust mangkot sa atong administration ron is kung namagud tay mga kipang reassigning mga employees unya kung ang actual employees gifundingan na nako. So for reassign employees adto na nakong opisina gid ang budget. Electric tricycles kun e-trike unang gipadagan sa lungsod sa Balamban kagahapon. Gilauman nga makapamenos kini sa polusyon sa hangin ug makahapsay sa dagan sa trapiko. Juliet Hainar, Sugin Limi. Come out as a beautiful e-trike. Napu ka mga electric tricycles kon e-trike ang gilusad sa lungsod sa Balamban agig pagsuporta sa kampanya sa lalawigan pagatiman sa kalikupan. Pinaagi sa tabang sa Chunishi nga midonar ini mga e-trikes nga nagkantidad og 125,000 pesos matag usa, mas hapsay og makameno sa polusyon na kini sa maong lungsod. Matag e-trike mahimong i-charge ang baterya hangtod na po ka oras, diin kini mahimong makadagan og 60 ngadto sa 80 kilometros matag adlaw palibot sa Balamban. Tricycles alone in the Philippines na 3.5 million. Imagine no nga bisag katunga lang ana nga makuhaan lang katunga ana may lisag e-trikes. So ang impact kana sa atong environment ako kay nagikatabang. Napu ka mga karaang drivers sa mga tricycle ang gihatagan og kahigayunan nga makamaneho sa e-trike. Gawas sa ilang kita hatagan sab sila og dugang 150 nga cash gikan sa munisipyo agi ginabang. Kani nga e-trikes as we all know wa ni emission no. So dako kini ikatabang sa environment. Usa si Bobby Ornopia nga dugay ng driver sa pedicab, malaumon nga himuong rent to own na lang ang maong sakyanan. Yes ma'am, uyon ko ma'am, 101%. Kay para nimo unsa? Para na ko ma'am, komportable siya sa mga pasahero, komportable sa mga driver, komportable, reasonable po ang price. Posibleng sa umaabot nga panahon magtukod na unya og kaugalingong himuanan ni ini ang Chunishi alang sa dugang mga e-trikes nga mabiyahe unya sa uban pang mga lungsod. Juliet Hainar, News 5. Nag-anam na og kaduol ang opening salvo sa bag-ong giporma nga liga ang Cebu Province Basketball League kon CPBL nga gikatakdang sugdan unya sa Nobyembre 8. Mikabat sa 25 ka teams ang mikumpirmar nga mosalmot samtang ang ubang mga coaches sa kalungsuran nangayo og lugway kutob sa Oktubre 10 alang sa ilang hukom kung mosalmot ba sa maong torneo o dili. Ang overall commissioner sa CPBL nga si Albert Alosilio nagkanayon nga mulanat sa 3 ka buwan ang maong liga nga himuon kaduha sa usa ka tuig. Kini gipalayuhan sa International Pharmaceuticals Incorporated kun IPI. Bahinon ang probinsya sa Sugbo ngadto sa 4 ka clusters, kini ang Cebu Southeast, Cebu Southwest, Cebu Northeast ug Cebu Northwest. Ug ilang gibutangan og Deputy Commissioner ang matag cluster aron maoy mo supervise sa muduma sa liga. Ang champion team sa matag cluster automatic makadawat og 100,000 pesos isip ganti ug dayon magbagat ang mga champions sa matag clusters ug mudaog maoy ilhong overall champion nga makadawat og 600,000 pesos. Nagsugod na niadtong Sabado ang mugna sa Lidang Binisaya sa 5 ug niadtong miaging adlaw gipaila-ila sa TV5 ngadto sa mga sakop sa Entertainment Group of Cebu ang mga nagpaluyo sa mga salidang Binisaya. JP Laucatsera, Sugin Limi. Hi, Rando.
Tumong sa Kapatid Network nga usbon ang naandang pagtan-aw og salida sa telebisyon sa mga Sugboanon matag Sabado nga usa sa mga adlawng tigpahulay. Ang binisayang salida block sa TV5 Cebu magsugod sa alas 9:30 sa buntag hangtod sa alas 12:30 sa udto. Sugdan kini sa replay sa Sigot the Wonderful nga ubos sa direksyon sa usa sa mga inilang Sugboanong director-writer nga si Marcos Navarro Sacol o gi-produce sa International Pharmaceuticals Incorporated kun IPI. Sundan kini sa BTS buhatag salida nga mag-showcase sa premiadong mga short films nga ginama sa mga Bisayang filmmakers ug kini i-introduce sa mga artista sa Mustard Seed Productions ni director-producer Marlon Hoffer. Kadaghanan sa pagpangandam no sa in curating the films that we will showcase kay daghan kay tag mga nindot so no inato mapakita tanan, so we just have to prioritize it according to its entertainment value. Kinahanglan informative, kinahanglan educational, and it should inspire the human spirit, the human soul. It should empower the audience, not just the filmmakers themselves. Musunod ang Guardian Blade saga nga usa sa super serye nga first time na buhat sa mga Bisaya. Episode 2, if I remember editing this, it's one of the episodes which I believe has the highest comedic elements. Nindot man, it's going well, it's going nice pag yun. Mga costumes, nindot kaayo stuff. And watch out for episode 2 of Guardian Blade. Tapuson ang Bisaya Block sa Sigud, si Bad ug si Ugly nga usa ka comedy serye. Tingnan mo itong first Saturday sa among episode. Atangin nirong sunod na episode karong sunod Sabado. Masamot og kung nalingaw mo kani grabe malingaw gyud mo karong sunod Sabado atangin gyud ninyo. Ang papangandaman ni every episode na may mga guest, mga pinila nga mga artista diri sa taga Cebu. Sama nila ni? Sama nila ni Goliath. Sama sa mga artista sa taga radyo, sila di na ko hinganan basta mga bagiitang artista sa radyo ako gyung i-guest ani atong salida ni si Good, si Bad ug si Ugly. Nahimugso ang mugna sa Salidang Binisaya sa 5 kay gusto man sa Kapatid Network nga masuportaran ang talento sa mga Bisaya nga naila sa natad sa pag-arte ug pagbugna og mga dekalidad nga mga salida. JP Laucotsera, News 5. Have a good weekend, Attorney Georgia. Have a good weekend everyone also. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ang Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!